Ay bay, sakpan yun si pare, bay. Lagi, por. Angan nimo, por. Para sa ulo ang mga tao na ko eh. May pagmatulog siguro. Kani kinatulog. Ubalos gyud ko si Maron, por. Ay sa isa. Wa nga nakabantay sa kuwa. Uy pre, alisa. Uy, pre, nagunsa ka diha? Pre, alisa, pre. Oh, sige. Kay man ako diha, pre. Pre, unsay plano? Pre, nakinumdum kagapon, pre. Nagihiang ko, pre. Mubalos ko karong adlaw, pre. Kasi Purman, pre. Ni plaster na dito, pre. Nihigda na, pre. Na, mabalsan gyud ay si Foreman, pre. Mubalos na karon, pre. Look out lang ka, pre, ha. Sige, pre. Bahala magkinaunsa, pre. Kuha nang sakop, pre. Pre, panid ilang sila kung asa makabantay. Pag na makabantay, pre, singgit lang. Tara, pre. Sige, pre, tara. Sakto na yung daanan. Kini. Pwede makabantay ko sa kuha nito. Pastar na ko dito. Eh, pahuwis ako kay labad kay ang ulo na ko sa akong mga tao. Lo, unsa man ang gidalan, lo? Pre, unsa na, pre? Mo niya kung kwan, pre. Unsa man nimo ni, pre? Mo na ang PBC, pre. Para unsa man na, pre? Mo ni atong balos si Haron, pre. Tanawa lang, pre. Panid ilang ko, pre, ha. Panid ilang ko, pre. Sige, pre. Bantay ko, pre, bantay ko, pre. Sige, pre, kaya ako look out dire, pre. Karon lang ka, por. Makabalos na gyud ko sa imuha karon. Ay, pagdamay. Patay! Biskot si Palaw! Hoy, Palaw! Patay! Sakpan yung kubay! Eh! Atay, bay, sakpan yun si pare, bay. Palaw! Por. Alisa, Por. ikaw ha? Karon kay nakay sala sa silutan tagid ka. Por. Silutan ko nimo, por. Silutan ta ka. Pandamay, pandamay. Karon lang ka. Silakta! Patay. Unsa kay isilot ni Foreman ni Parida? Kana tanang kahoy, pahakota. Lagi, por. Angan nimo, por. Uy. Sana all. Pandamay. Por, siluwa ko, por. Hala, si pare, murag si Marilyn na. Por! Ah, baga si mong kauban eh. Pandamay si pare, nasakpan ba yun? Pandamay! Miski marke-marke ang tirada. Mura na nung tag si Kintoy ani.